Anong niwang man ka? Kaya din siya. Naon sa man sakit ka kay nagniwang man ka? Oy. Ha? Ba. Ngano nagniwang man ka? Ano nagniwang lagi ka? Kuwang man taon. Kay kuwang kaon. Sure oy. Hay may mong brarad. Ato ay. Sa? Kado. Nag-ano sa merkado? Nagbantay man to. Nagkabilya na nagbantay sige nun man. Sa? Biyakan. Bilyaran. Mo ba? Lagi siya ka pa. Oh, karon. Palit ka og unsa may paliton nimo? Mama, di ka nakita gahapon na birthday man ang gahapon. Sus, ga man ka nag-ingon. Ngari unta ka sa kuha kay tagaan unta ka kuan. Wa man ka ngari. Birthday ni, happy birthday nimo. Guys, happy birthday niya, guys. Pila na may mo edad? 14. 14 na day ka. Uy. 14 na lagi. Oh ba? 14 na day ka. Bisa tayo makawat ka siya. Akong darling nako. Asa ato? Ito ka to. Niwang man ka, di man ka niwang ko na. Karon niwang naman ka. Oh, pang lang imo ha. Ha? Sa ano man tayo lang kwarta ni, pan lang yun. Oh, wag ilayan na, 15 mail ra na. Palit kag ban. Sa? Hay sabaw. Oh, dugangin na oh. Oh, may na, dugangin na kaya ro makakaon kag tarong dito, gutom day ka. Oh. Kuna na to 15 mil, 30 mil na na. Ay kubo-kubo ka na, 30 mil na na. Kabalit na ka nag-J sa kanon na sabaw. Saon mo amang puy laing sud akong balit gud kana raman. Akong bulsa.